Kuan imong kano? Unya, makita ng helmet na. Ay, sus. Bahala ka na imong helmet ug makitaan. Unya, asa man sila mangita ani nga wa may display sa tindahan eh. Mao. Ugo tay suwa. Ha? Ugo tay suwa. Away lang mo tag helmet ana. Di, ugo tay suwa unsa may isuwa? Ha? Unsa may isuwa boy? Sudaan. Ako kay di na kung ngita sudan kay nana may sudan daw sila. Ha? Tabugok. Hoy. Asa nang tabuko kay damo na. Ang tabugok na to isuwa. Hello guys. Good morning. Ano ni tayo mga guys, sayo sa buntag, human sa pagpanalangin nato guys. Sa ato ang pagpangamuhi sa buntag sayo guys, namilo ta sa ato ang moskitero. Sa ato ang higdaanan guys, kay manisakay-sikay na punta sa kusina. Samtang si Mr. guys, tuwa pa sa laod. Kita po nabilin guys, magakalinga po tag hipos-hipos, duki-duki. Ang atong trabaho guys, pag human sa kwarto mo atuyod ta sa kusina ani kay atiman tag pagkaon. O hinuon si Mr. dugay pampun mo abot ani guys kay gigikan og alas 4. Mauli pud siya mga alas 6. Nabuntag pa maning sayo guys, mo nang hipos-hipos ta ani. Pilar may sugalanon guys, ni dunggo na si Mr. Ato makita guys. Ato na si Stabok guys, doon sa merkado. Di nan si muulig unas amo. Ato ra dunggo dito sa merkado dapit guys. Kay naman among labasiro. Ato maghulat ag among labasiro guys. Mao na nga ato na siya mo dunggo. Arang una po ni guys. Nabasa in taon sila ani. Di halos makita guys tungod kay kusog-kusog pa ang uwan no. Atong makita nga naapay murag gabon-gabon. Hantod nga mibalik na siya dunggo sa among dungguanan guys. Pauna si Mr. Ang butog na bay kuha kaan ni kay diretso naman siya sa merkado, di naman siya muulis amo Mga ba ng kasagaran bitaw guys, daghan magsaad na ko og isda, di gyud ko mo pasalig ni ini kay adto naman dunggo siya sa pikas nga bahin sa suba. Adto na siya dunggo dapit merkado. Mo nang di na siya makauli diri guys, mo nang di ko pasalig na adyoy maga saad-saad og mupalit og isda. Gawan gihapon guys atong makita. Basa si Mr. ni ini. Mag-init na guys kay abot na si Mr. Gauwan na ba guys, tingtog na so atin yung taga-kapi. Mayon sa natog init kay kung daghan ang tog init lagi dugay mo init.
Si Mr. naman ang kape, guys. Muna mo sudanon ron, guys. Nakaabot naman siya dito naman siya sa may merkado. Nagtimbang ang isda. Kanina po damo sudanon. Gidan niya, guys. So, ano yung sudan na to karong adlaw. Usar juga buok, guys. Para sudan sa pamahaw. Kung sa udto, mag-utan lamang ta, guys. Ang plano na ko ani, guys, ako ning brasan nya butangag asin pikason diretso sabon pipes na nakaagi na po ko ani, guys, ga vlog ko ani daghan po ni angay malipay jud ko, guys, ug nana ning isda butangag bahaw rin mong kape. Bahaw, ito. Sumpay, kinabuhi ng bahaw, ano? Pila-piloy mo na baligya, Bert. Medyo na lang taon. Kay taon. May ni Anhe. Aw. Ay, ano? Ha? Na may kapog, mahapon ba? Oh. Ang pagnawa, guys. Usog mapuguan din, eh. Oo, nabaha ang gani. Agad. Gabaha gani. Baha. Gabaha bitaw. Gabaha kung Kanaw. gamay mo sapa. Hoy. Sapa, anak. Kanang kinagamyang sapa, so? Pagkabaha, deh. Paano ko nung sakto binili? Para budukan. Sumuinan, tapos tua. Dami na nang. Duha, yung ibutang, eh. Ha? Pagkan mo ano, sabang. Pak mo ko nakita lagi. Itlom ko. Ha? Kuha mo kano? Unya, makita na yung helmet na. Ay, sus. Bahala ka na yung mong helmet ug makitaan. Unya, asa man sila mangitaan nga wa may display sa tindahan eh. Mao. Ugo tayo suwa. Ha? Ugo tayo suwa. Away lang mo tag helmet anak. Di, ugo tayo suwa. Unsa may isuwa? Ha? Unsa may isuwa, goy? Sudaan. Ako kay dinaw kung mangita sudan kay nana may sudan daw sila. Ha? Tabugok. Hoy. Asa nang tabuko kay damo na. Ang tabugok na to isuwa.